Mga unday ta guys akong sudan ni ginamos. Lami kaya ni guys. Lami na lang gid sa akong kaon guys. Grabe kahubag sa akong mata guys. Klaro na kayo ang ako ang kuan ba kanang akong aybag. Nagkapangit naman ni inyo hang guap speeds. Unsa naman ni? Ali na guys, mamaha ka guys. Ali mga unta ninyo. Lami na lang gid sa akong kaon oh. Ako ginamos diri with lemon. Ang pagana sa kaon guys ba, ikin na mawala sa ako ng parat-parat bas ka na ay sabaw-sabaw nga na iparat. Sus, lami pa kaayo. Labi na siguro guys ug na ay bulat. Lami na lang gid sa akong kaon. Dihara mo guys ha kay magtuwas akong kaon. Kapoy ni magsige kag istorya magkaon guys. Kaon sa akong tiwas guys